Straight to the point. Luzon, Visayas ug Mindanao, Pilipinas ug sa katawhan kutob sa mabot sa tong Sibya sa tibuok kalibutan via internet. May buntag ug kumusta live gikan sa Queen City of the South, Cebu City, Philippines. Welcome nining atong tulumanon ug inyong tulumanon. Straight to the point. Piling po nyo boss kanagad sa kahanginan sa kasamang Rufil Fernandez Banyo. Maoy padayang makiguban kaninyo nining laing adlaw sa atong pagpakigbisog. Adlaw karon mga kaigsunan nga Sabado. Happy weekend naton tanan. O gabuan karon pizza 16 na mga higala. Buwan karon sa Agosto tuig 2025. Straight to the point. Sa gihapon, ang tagtagpagtagad ng mga issues nga may labot ang lungsod, nagbagang mga expose, nagunang mga reports, dinhilamang gihapon mga kaigalan sa atong paguban-uban, nining atong tulumanon ug inyong tulumanon. Straight to the point. Naguna sa atong mga hisgutanan karong buntaga mga kaigsunan, insidentes pagbaha og landslide na sinati sa pipila ka bahin sa Subo, subay sa padayong pagbunok sa uwan. Straight to the point. Sabi ning uwan-uwan mga higala, oy, imbes kay makalimot nata sa flood control project, pahinumduman gyud ta, matag uwan mahigala, mahinumdum gyud tang QM Builders. Di gyud malikayan, no? Og dunay mga issues mga kaigalaan nga matabunan ng mga issues o usahay malimot na ta mahigala. Kay labihan kadaghan masad mga issues nga atong tukiunon. In fact, kita des DYHP maulahin naman lang gani ko ang atong balita naguna. Pero ang akong komentaryo usahay, naguna na to mga balita, abtik na to mga reporters. Dili pa ko maka-take up dayon, malangan kong take up kay purtin daghan na sa ato mga higala mga issues nga atong hatagag pagtagad. Ug unya kinini ang monang malimta na to usahay. Pero iniguan, ma-reminded ta mga higala, no? Mapahinumduman ta nga 414 flood control project ang gibubo diri sa Sugbo. Iagi ta lang sa pagkataw-katawa kay mo na gihingon nga di gyud balikan nga ato gyud mahinumduman. Ang 414 ka mga flood control projects mo na mangita tahain man ni sila. Asa man ning mga proyekto nga grabe man ato mga sinati nga baha. Mao kana nga bisan pa og kana na ang daghang issues malimot no tata iniguan bubaha mahinumdum gyud ta 414 projects ang top 10 flood prone provinces nalupig na to kay kita bisag di ta apil sa top 10 nga bahaunon nga mga probinsya apan kita nakakuha sa ikaduha second ta top 2 ta nga nakakuha og mga projects unya kay top 2 man ta hay man nilapit gipamutang kining mao mga proyekto mo na gusto to mahibaw ana asa man pwede ba ming mahibaw-an nato Department of Public Works and Highways pwede ba malista ninyo ma-enumerate ninyo hain ni mga projeka straight to the point kay di man nato na malimtan ugwa ni mga higala karon gi yagyag ni Presidente Bongbong Marcos wa pa ta masayod og tininuod ba gid iya o giinisyalan lang niya ni yagyag or baka panggukod ni skunta lang siya ang politika. Tanawon sa nato mga kaigalaan kay kinabang background ining Marcos mga sukit tigpaminaw porbida. Medyo makaingon ta mahigalag. Dili ba pod ingon nga anti-graft crusader ni. Straight to the point. Basin og manggukod lang ni skuntasan. Kung seryoso siya ini mga higala, ato tanawon ha, ma-evaluate man nato. Seryoso siya ani or ang pagukod ang kontra nahala itanawon nato kung kinsa ni. Kay ngano man tungod kay ang Sugbo mga higala kadakong kwarta di ay sa gibubo mga higala sa Sugbo pila ka bilyon ang gibubo diri para sa flood control project apan ngano man murag wa may impact diri sa dakbayan sa Sugbo, dakbayan sa Mandawi, dakbayan sa Talisay dugay naman kay na problema ha wa may impact kanang maong gibubo mga kagalaan nga binilyon dinhi mahigala sa probinsya sa Sugbo. Straight to the point. Kana nga mangutan na ta kay og usahay malimot na lagi ta pero kung muuwan mahinumdom di kan malikayan nga mahinumdom ta. Wala kasamang Inday RV bisa magkaingon ta nga bisan limtanon man gyud unta ko di gyud ko makalimot nimo. Sana mo sa kong tingog ha kay video more or less sa man gyud no. Limtanon man gyud unta ko di gyud ko kalimot nimo ang QM Builders lang daan. Ano na yung mahinumduman atol sa ting uwan.
lang yung mga kong tingog kay more or less sa mga gani. Pero di yun, sa pag usa ka kalimtanon pero may numduman yun ba sa tinguan? Kung nakalimot naman ako ng isyu, daghan ba kayo kung tukiunon issues, oy. Pero gabi nag-uwan naman sagod. Nga pag-uwan, ni baha. Isus Ginoo ko. Ato na hisgutan ng buntaga mahigala sa atong pagbanuban usab nining atong tulumanon ug inyong tulumanon. Straight to the point. Samtang sa pikas bahin 17 ka mga opisyal sa lalawigan sa Bohol gitaktak sa serbisyo sa Office of the Ombudsman tungod sa unauthorized construction o operation sa usa ka pribadong resort sod sa protected Chocolate Hills Natural Monument sa Sagbayan, Bohol. Straight to the point. Doon na nga disgasya mahigala ha. Adtong ilang gitukod-tukod nga resort. Pagkita, nabi tayo usahay makigalaan niya. Gibutangan tong Chocolate Hills. Gipreserve man gud ng Chocolate Hills. Kay kinini ang napil gud na mahigala sa mga wonders ba. Ha? Unya, kung naay mga structures nga ibutang diha mawa ang iyang Serenity Inday RV. No, mura bag lahi siya ba? So, proteksyonan ko ng maong lugar. Nganong naa may resort na may swimming pool dito sa tunga-tunga sa bukid? Tuwa, natikalbong yun. Ang ombudsman mahigala ni ingon yun niya din na mayo. Ato ni hatagag pagtagad karong buntaga sa atong pabanuban usab nining atong tulumanon ug inyong tulumanon. Straight to the Ang point. ilang gobernador o uban pa mahigala mga opisyal sa administrative aspect sa kaso, giwarningan lang sila in the RB. Giwarningan lang sila. Pero sa criminal aspect, ni-recommend nga pasakaan sila kaso. Hinumdum atong Captain Speak katong giadto ni Idol Boyke. Hinumdum mo Idol Boyke nga niya sa Bohol niya ni sayo-sayo pagkanig banakon dance. Katong maong Captain Speak. Kwanto gitukod to dito o niya kanana ang ilakor to napalit nga yuta. Mao mo na bisag imong napalit ang yuta, do na mo mga restriction sa gobyerno. Naangay kang musunod, ha? Unya kadto, dunay mingadto nga vlogger, wa ra gito mga higala untay, wa man to masakpig unta ba? Dunay vlogger nga niadto, unya murag wa ra gito tuyo in the RV. Kaniingon to vlogger nga atong i-promote ning imong resort, ma'am, no? Ya sa mapopromote dong, ato ning videohan unya ato ning i-post, unya magkuan ko kana na ang kinini ang kamera. Unya doon na tayo drone, atong paluparag drone, anak, makita na nindot kayo ng imong resort. Unya, daghay na mga anhe. Wala gito tuyo mga sugid di paminaw. Tuod man, paluparan og drone, pakuan, doon ay mga pictures, nindot kayo mga higala, post sa Facebook. Sus, nakitaan daghanay nakakita mga sugid di paminaw. O sa dihang nakitaan mga kagalaan, sus, mingo naman, oy, di man maayo ni, naman sa Chocolate Hills gibutang. Nakalapas ni sa mga balaod mahigala sa Department of Environment and Natural Resources. Ato mga environmental laws na lapas ani. Resulta may imbisigar ang ombudsman nga suspenso sila. Karon do na nay desisyon mga sukid tigpaminaw por bida. Kantarig pagtagad ng butaga sa atong pagbanuban usab nining atong tulumanon ug inyong tulumanon. Straight to the point. Unya, katong bukid nga napahak, nga gipahak ni Gwen Garcia dito sa Balamban, unsa man to? Iya ko nung himuan mahigalag Kapitolyo dito. Wa ba to maapil og imbisigal sa ombudsman? Kada ni pagtagad ng butaga sa atong pamanuban usab nining atong tulumanon ug inyong tulumanon. Straight to the Kay bisan point. gud og imo na nang yuta nang naa, ibutang ta lang mo tukod sa nang resort, ha? Pero dunay mga restrictions nga ipatuman ng gobyerno, labi na kanang area protected areas na. Na? Mawa ang iya mahigalang ang iyang pagka tourist destination, kung imo nang sagulan na diha, kay mutan-aw nature god ang gianha mga higala. Na maura po ni makonek nato nining issue diri mga kaigalaan sa Bantayan Island. Kini Bantayan Island ni amay gitukod nga building mga sukid tigpaminaw. Matud pa sa report nga ang Department of Environment and Natural Resources mi-issue og ECC Environmental Compliance Certificate diri mga higala sa Bantayan Island, Santa Fe. Kini Santa Fe, mo ni pinakanindot mahigalag beach, no? Kanang Bantayan Island mga kaigalan mo tabok ka dito gikan diri sa may diri sa may mainland, mo tabok ka dito sa Bantayan Island. Nindot kay na mga nindot kay na mga dagat diha. Labi nang baybayon, ang pinakanindot og baybayon kanang Santa Fe o kana na ang Madridejos, tulo man kalungsod. Ang Bantayan mismo nga taon naa diha mahigala i-celebrate na diha sikat kay na tungod mga kagalaan sa Semana Santa.
nasa mga life-size nga mga images kung magsimala Santa na mo na sikat ka na diha. But ang mga beaches po, sikat ang Santa Fe, mao ipinakasikat yun o kining Madridejos. Karon dunay gitukod mahigala nga building diha. Nga ang gitugot sa DENR matud pa sa ilang ECC 3-story buildings lang. Gihimo mahigalang 11 man ka stories. Straight to the point. Muna nga dunay kamanduan nga ipahunong. Tagad pagtagad karon mga higala. Unya nitubag pod, in fairness mga higala ining industriya, mao man ni ang ilang kumpanya nga doon na po sa katarungan mahigala labot ani. Pero ang DENR mi insister nga ang atong pagpreserba sa isla ba na magutay kuan kay protected area man gud ni. Ha? Bisan pa og inyo ng yuta diha apan doon na tay mga balaod nga atong sundon pag-preserve sa area mga higala. Mao na sa Bohol ba? Sa bangkon kay DRB, amo man ning yuta o imo lagi na nadapita pero dili pwedeng tukuran nimo kay atong gi-preserve ang Chocolate Hills. Mao ra nang istoryahan diri mga higala sa Bantayan Island. Na karon og nitukod lang mo 3-story buildings, wala problema kay may giingon sa ECC. Mo may sulti sa DENR mga sukid tig paminaw. Apat ilang magipatuybo gyud bayo. 11 kandana mga sukid tig paminaw. Porting ngilngigan hindot ra ba ka pagka-building. Mo ni karo isyu mga higala kay miingon ang Kapitolyo nga imbestigahon gyud. Straight to the point. Ato ning klarohon mga kagalaan kay og mingon tag 3-story buildings ra ang ilang gitugot sa DENR nya mipataas gyud kag 11 sa to pa kini tawhana nga naghimon ini medyo dunay dako-dakong connection og medyo gamhanan ning tawhana kung maohon. Straight to the point. Nya atong nahibaw-an nga ang tag-iya da ini ni Puryabuyag gamhanan gyud itood. No medyo muragwa kayo makapalagan na diha, ha? Kay kanhiman Presidential Assistant for the Visayas nga si Michael Dino. Straight to the point. Medyo gamhanan gyud to. Ato ning hatagang pagtagad mahigala siya kinini ang Mike Dino mga sukid tig paminaw. Di man ta matawag nato mahigala ginganlan man siya Mikey Mouse. Good morning ni Madia. Good morning Michael Dino. Kay kinini ang wa pa gyud ko nakakita na ko Michael Dino pero wa may istorya hay gyud nga kanang naka-istorya kita niya ba unsa gyud kaning tawhana. Kay medyo og maka-istorya tani mo kiskis tas kuko ini niya. Di lang sa kita masangil dayon, no? With due respect mga higala kay gusto man ta nga og doon ako ebidensya dili tanan inyo kung tagaan ng ebidensya mabasa na to. Okay, but as of now, di lang sa kita mamasangil dayon, no? Dahil statement sa DENR, ang ato lang ba nga ngilngig ni Michael Dino kay panahon ni Duterte, siya mo ay Presidential Assistant for the Visayas, ug igo-igo na human ang terminong Duterte, ni buylo magig maayo ang iya mga negosyo in the RB. Napalit niya Montebello Hotel, puting ngilngig gyud. Unya human nakatukod siya sa top sa mga higala og nadakong edipisyo da ngilngig ayo, no? Nya karon ang Bantayan Island sad nagtukod sa tug dako kay hotel mga kaigalaan nga ang gitugot sa DENR 3-story ra apan ang iya 11 stories gyud. Daka kaingon nga medyo di ta mamasangil dayon pero kaingon di ka nga medyo ngilngig ning tawhana gyud. Istorya at ani may ikiskis ko kuan niya patakod tagamay unsa kani ang sulti. Man kana may galag napalit yung Montebello Hotel. Napalit na ang tops mga kaigalaan perting nga ninduta na kayo. Ngilngig ka ng development sa tops di na pwede yung bilyon ang katidad na day. Ha? Nya karon ni ay Bantayan Island kini pila ka ning bilyon ba ka sa katidad ani no? So pinana sa kabuylog kayo mga sukit ti paminaw human siya nahimong Presidential Assistant for the Visayas panahon mahigalan Duterte unya human karon katos Duterte mga kaigalaan dito gusto mga kuano gusto to tinarong gyud pero unsa ba kaniya mga tao sa ubosan mga sukit ti paminaw nagtarong sa siguro pero doon tay mga pangutana sige di malikayan nga makapangutana ta ba nga ngano bang inaniman ka buylog gyud si Mike Dino. Nya kini ni andita mo tuod dayon kay ang ato mahigalag nay makasulti nay makahatag tong ebidensya diha na ta mo discuss gyud but sa pagkakaron di ta makatuod dayon ana sa no di ta in fairness mahigalang Mike Dino pero makaingon ta nga kung pinagkikita sa Mike Dino may makakiskis ta siyang kuko. In fairness ni Mike Dino negosyante man sa gina siya in fairness kanang negosyante god kamo man mo patuytoy og kwarta. So malagmit nga sa iya ning negosyo.
Pero negosyante naman sa daan before siya nahimong presidential assistant for the Visayas and the RB. Wa man makatukod mga dagkong edibisyo. Pag human yun, dagko, sulbong yun kayo niyang mga edibisyo mo na nga, di malikayan nga makapangutan na ta, no? Ngano ka niya? Well, in fairness niya, okay na siguro. Pero doon ay daghan na nakasulti na ko, labot ni Mike Dino nga maantigo yung kuno niya. Daghan na mga nasulti na ko. Ako di ko basta-basta mo tuo ginayon. Kay, pila gud kabuk nasulti ka na Mike Dino, kamaog yun na, antigo na. Kaya na ko kaingon sad nga, samtang dili pa ko niya matagaan sa saktong ebidensya na kutob ligod ta sa pag-ingon nga, negosyante man siya, mantigo gyud siguro sa negosyo, no? Unya, nga to lang nga kinini ang, mayon ta og kakiskis ta sa ang kuko. Buhan maka tiba-tiba po tayo napita nga maka kuan sa ta kinini ang mantigo sa taon sa pagpanginabuhi. Pero nga to lang nga kini to panginabuhi nga kutob lang sa tinarong lang yon. No, manang atong pangutan-on baka siya nga unsa man ngilngiga gid mo no. Pwede ba ni nga matuluan mi nimo diri sa DYHP o kanana ang ato siyang palikturon in the RB ako patapukon ni ako mga staff diri sa DYHP ba. Magtapok taon niya atong imbitaron sa Mike Dino nga may muliksyon na to day nga unsaon ni nga mo asinso to ba. Ayos siguro niyang palikturon may mga financial management inana no. Ato yung pagtagad lubuntaga sa tumuman-uban usab nining atong tulumanon ug inyong tulumanon. Straight to the point. Samtang sa Pikas Bahin, Mandawi City Mayor Jongke Wano mo pasusi sa tanang flood control projects nga gipatuman sa dakpan sa Mandawi nga nakakuha og labing daghan nga mga proyekto matud pa. 3.8 billion pesos ang dia sa may Mandawi. Straight to the point. Ayay ka, ato niya pagtagad sa mga kigalaan. Samtang sa laing bahin ni amay libreng sakay initiatives paimbestigahan sa kagamhanan sa dakbayan sa Sugbo. Subay sa taho nga ang mga modern PUJ gingong wa na mo pasakay og mga pasayro. Straight to the point. Ano nga naman mo pasakay? Naon sa maning kalakihan? O sa Pikas Bahin, public interview sa Ombudsman ipahigayon karong Agosto 28. Lakip sa kandidato sa mong posisyon si DOJ Secretary Crispin Remulla. Straight to the O point. lakip sa atong nailhan nga taga Sugbo mao si Justice Geraldine Faith Ikong. Straight to the point. Kumusta man ang mga background ani, no? Ombudsman ka gani. Kanang doon nagi kay maayong record, anti-graft crusader ka, ha? So ang ato ini wa man ta kaila ining uban. So ang atong nailhan ini kining ang uban siguro kaila mo, pero sa ato dinhi kasagaran nga nakaila kinis Crispin Remulla kaila magitaan kay DOJ Secretary man ang ayan ba ning ibutang pagka-ombudsman. Ikaduha nga nailhan nato kay taga Sugbo si Justice Geraldine Faith Ikong. Ang ayan ba ning ibutang sa ombudsman. O ni ang dakong pangutana kay kung ombudsman kinanglan nga hashasan yun na nga doon nagi kay record ba nga tarong ka nga pagkatao, ligdong ka o di ka gusto yun o korupsyon. Mo ganay importante diha nga ma-ombudsman ka nga kanabang lisod man kayo para nako lisod kayo kung anti-graft crusader ka nya ikaw mismo doon na kay problema. Straight to the point. Doon na kay problema panalitan og dili inana kaligdong ang imong background. Medyo lisod kayo sad, no? Pero in fairness ini mga kandidato, wa man ta kaila ini nila usag ilang mga background, mga sukitig paminaw. So ang ato lang ini mga ngan nga medyo tunog kini ni ang nga ni Crispin Remulla tunog yun Og of course ang nga ni Geraldine Faith Ikong tunog kay taga Sugbo man, no? Sa ato ni sa pagtagad mga kaigalan sa tubawan-uban usab nining atong tulumanon ug inyong tulumanon. Straight to the point. Samtang pagpatuman og drug testing girekomendar ni Senador Vicente Soto III. Subay sa taho nga dunay nalambigit nga usa ka staff sa Senado paggamit og marijuana. Straight to the point. Yawa mga higala Senado na ha. Ato ni hatagag pagtagad sabs tumaman-uban mga kaigalan ning atong tulumanon ug inyong tulumanon. Straight to the Ug point. samtang sa Pikas Bahin paimbestigaran sab kinsa ning mga politiko nga nidawat mga higala og amot gikan sa mga kontraktor sa gobyerno. Mga contractors nga ni amot atol sa eleksyon, ingon ang kumilik nga di na pwede. Nga doon na sa'y kontrata sa gobyerno, unya sila mo amot sa politika. Adi gina pwede, pero tanaw ko, dugay naman ang gihimo mga kaigalan, sikito-sikrito lang. Straight to the point. Kay ang kanang mga kontraktor, siyempre, mo amot gina mga higala, kay inigabot sa panahon, inigabot nga mulingkod na kanihang dapita, da ang mga kontrata, adto puntog pa nila.